Cacabs, in biura. Cacabs. Berani. Naglapo yung tot kira. Kali ka tot kira. Sana ko'y kadip aban pam bro ay ro sen babe ma se anak sen sa tamban to bilay nung si ang ay na di pam zay do ik pabuti ngam zade kising ay da sad bana ang ubatam sana bi tamban ang ay na di pam zay do auro saglo saglo me Auro hey, tu jangan
di masang pan. Yes. Nongmagi, nupi, magsiha, magsabali. Kari-kari yung nakalay na cái nó không là sai được không?